everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga kasama, ania ang sumpay ning nang napustang sugilanon. Ikaw, akong unungan. You bought it back. Papi, kung tinuod kang nagmahal sa atong anak, ihatag niya ang iyang kagawasan ng mamahimong normal. Ihatag niya ang iyang katungon nga bagig-uban sa tinuod niyang amahan. O dili ang usa ka babae nga parehas nimo. Higugma ako, Nubi. Nganong namayaman ka na ako? Nganong wa man di mo una-una ako sa mahitabo na ako kung wa pa ko mumabdos. Umang ko kamahigog man ako. Munang wa gani mo una-una akong gikahiubos ko mga gibog-gibuhat. Imo magkukugibiyaan. Nagpasol na ko, Nubi. Gusto ko magtambalan ng kamingaw nga ni patigbabaw sa akong balatian, pero layo na ko nimo. Ni atong higayon na namatngunan ko nga nagkinahanglan di ko nimo. Ni atong higayon na namatngunan kong nahigugma di ko nimo. Pero lisod na lang kayong ibalik. Gawas kalayo. Nagkapirma na kong kontrata. Pasilua taon ko, Nubi. Mugib kong ipaantos. Andam kong bayaran ang tanan kong mga sahadihan mo. Magpakasalta. Aron mahatagan kay gid nako sa akong ngahan ug bansagon. Love me, Nubi. Higog pa ako. Oy, ang sa kabayo, bitara ang goy, madagna ko! Awa tay apil itong dapita, ma'am. Karambula lang itong pagbati isduha sa mga lovebirds. Laing kayo mong pagilapil ta. Oy, kinsa ba'y lovebirds? Kana ko libuhos na ko. O ganas, nubi. Nubi gani. Hapit na magdaog ang dunga, ma'am. Mang nanon, nang. Hapit na ang kubi sa lalaking kaka. Ang babaeng kaka. Uy, Chokoy, unsa gutahon ng imong gipanulte? Dini. Sabak na ko. Sabak, Chokoy, be. Magsulti tag maayo. Unsa may atong panagsultihan ba? Ang bahay na tong duha. Twink pa. Nga unsa ka? Murag ko siya. Murag magnoy tripon, twink. Apil man silingan. Ang bahay yun na itong duha, ma'am. Bebe, tugas tinod. Pila ang edad mo? Muta naman ka sa kong edad. Kaya kung kamay ragliga sa itong edad, magsulti ta bahay na to. Pero kung tinunga na gani, muratag nas buwang nga na Logrojis. Unsa? Logrojis. Kung ka na kung masyagi silang Logrojis! Logrojis! Ay, baya ni mo ka sapid og dila. Mas kang buang nga gyud nimo, Chokoy. Ay! Nang, magriling tok lang kita. Siriling to. Mo'y atong hisgutan din ang may tungod nilang boss na ko, Ronel, og ni Dainobe. Kaya ato silang usahon. Aron magkadako ilang anak nga doon na gyud papa. Karang lalaki yun. Ay, di lagi ko kabuot, anak, Chokoy. Makabuot lagi ka na? Kinahan, magkang Dainobe, di ba? Ay, sorry na. Pinangga gid kayo si ay mong anak ba? Pinangga kay gid kayo si imong anak. Pinangga gud kaayo. Kayo si imong anak. Sige, sabton ko na lang. Pagayon. Ay. Pinangga ko kayo kasi mong anak nang. Ha?
Di gyud may tabo nga supakon kang Dainobe. Ang ikanang imo desisyon, umatay pa lang ka. Kaatak yun po. Kargo di konsensya ni Dainobe ang imong kamatayon. Ay, Usman, pagyut nimo. Sorry lang. Ingon ti ka ganina nga ka. Unsa man, oy, gusto gyud ay kang mamatay ko, Chokoy. Sa manis man ng taling, oy. Isampul naman itong ako, isampul. Nang, napisudan niya. Maoron. Na ang laay dan dapita. Pamauli na mo, oy. Maori raman di ay kagmukaon. Pauli na mo. Tingaling maabtan mong alma. Bida, saan mo ng taling, oy? Sige na pamauli. Kaya nga naman ko. Ikaw sinang taling ang mama ni Dainobe. Oh. O kay, gwapa mas Dainobe. Oh, mas gwapa kang diyang sa Batanon pa ka? No? Malipay tagamay. Pero dang bugal-bugal. Ilom di ay. Maabtan lagi mong alma lagi. Na, ambot lang. Di na gyud mo makakita na mo. Sakit sa kong uwa. Yay, mura mutuyok ang kalibutan. Kinahanglan makabangon ko. Aron makauli ko sa amo. Samot kinang pagduda sa kong labi ng itabua. Kaniha na kay kong lakaw. Imposible nga. Mutuo sinubi ko mo ingon kong nag-office ko. Huwag ko do'y trabaho. Mupugos lang yung bangon. Aron makainom kubog ng tubig. Salamat. Salamat kinakabangon ko. Manghilamos ko. Anya man toothbrush ko aron. Way matimaho ang baho sa bino ang akong love. Nagduda na gini sa love na ko. Buang gid ko. Nganong milakaw pa magyug ko. Karon na. Mupauli na gyud ko sa amo. May gawas ka rin yun. Jack? Nagtuog kang makaikyas kasi kung kasilag mo, ha? Giunsa ni mo nga kung amahan. Wa ko'y gibuhat niya. Nalandig siya sa ospital, kay giatake human mo siya tawge. Unya, mulimot kang wa kay gibuhat. Ikaw mo'y sadaan nga nung napugos ko pagpanawag si mo amahan. Nabayra na namo ang tanan namong utang, alma. Nganong mo manawag ka pa man niya, ha? Ug imo sa ingnon nga embargohon gyud nimo nga mong kumpanya. Gibuangan ka nako. Dako kag dihimo sa nako, Jack. Oh, kadtong dito sa akong bachelor's pad? Ngano? Gikidnap ka ba nako, alma? Miuban ka kay gusto kang manimaos o gikuyugan ko nimo paingon sa langit. Gusto na! Unsa man? Gusto kang libuton ko pagpapilit ang mga litrato natong duha? Ayaw gyud ka nagbuhata, Jack. Nahadlo ka? Jack, please. Nahadlo ka man di ay. Nganong maghimo ka magdesisyon nga wa ko magusto eh? Sorry. Sorry? Ha! Tuwa nga kong amahan sa ospital, alma! Hapit mamatay tungod sa imong paghulga niya! Ato na ko'y mo amahan. Mangayo ko pa sa ilo niya. Ari ka mangayo pa sa ilon ako. Sorry, Jack. Dili ingon ni ana kasayon, alma. Unsa? Mapasaylo lang di ka. Kung tumanon mo ang akong kondisyon. Kondisyon? Dagita ang anak ni Nubi. Unsa? Dagita ang iyang anak. Sa higayon nga imo nang madagit ang bata, tawag ka si Nubi. Ug sultihi siya nga makuha lang niya ang iyang anak kung musugot siyang magpakasal ng duha. You give me an idea, Jack. Musugot ka sa kong kondisyon? Good. Ako unang tunan pag-ayoon sa una ko pagdagit ang bata. Kay baon ti ka kun, doon na ko'y kumpleto pa maagi. Dali ka naman di ang ikasabot, alma. Unya, imo na kong gipasaylo sa nahitabo si mo amahan. Wa pa. Misugot ako si mong kondisyon. Unya na, kung makuha mo na ang bata, hangtod na si Nubi.  'Yun sa man, makauli na ko.
Oh, sige. Pero gagid ko, ha? Kung masakto na ang imong plano. Gago ka, Jack. Bugo. Gusto do. Anong dili ko man tuod dagito ng bata? Aron mapugos si Nobby sa pag-uban ako sa laing nasod. Dalion ko kontak amo dakit sa bata. Aron malayo na ako ni Jack. Labi na gyud ni Ronel. Naluoy baya ko sa inahan ni Ronel. Ang imong kumari? Ganahan ka? Ha? Ganahan baya kong makigkumari niya. Ma, ayaw pa da sa imong kahinam. Dako pang problema ang atong sagubangon. Dili ka gyud di ay makabiya ni Alma. Ang tinuod, ma, kasurenderon ako. Unsay kasurindiron ka na? Kaniadto pa nga nangandoy ko ni Ronel. Tinuod, anak. O galing lang. Naglabi pagkid sa akong balatian ang kahadlok nga. Sa higayon nga, may lain na sabsihang ambisyon. Diyaan lang gihapon may duha si Lucky. Ay, dili na tingali ka na mahitabo, Nobe. Pero si Alma... Oh, kung tinuod nga nahigugma si Alma nimo, iya kang hatagan o kagawasan. Aron matilawan mo ang uway kamatayong kalipay uban sa mga binuhat nga dakog bahin sa imong kinabuhi. Desisyon, anak. Suportahan ko ikaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!